Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sab ang akong basahon. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang pug tupulok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug sa mga nakasubscribe na ug sa mga kanunay nga naminaw sa tong mga audio stories diri, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Og syempre kung na may mga confessions or stories na gusto nga i-share, isend lang na siya sa ako ang messenger. Ha? Kay para makabalo ko kung tinuod ba jud na tao ang nagpadala nako sa confession or sa story. Ang ko ang messenger o mga contact details, mga social media accounts, naradira sa may description box below. O kung na may mga shoutouts sa reactions, pwede niyo nang i-comment para ato na siyang mabasa puhon na sa ato ang mga future nga mga videos. No? O karon ladies and boys, gayda ka, galingkod, or naigibuhat. Aniya na ang ato ang audio story karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Nakoy nakaila sa tender, si Mateo iyahang pangalan. I don't know og mao ba nay real name niya. Tas kato nga time, kay gaaway mi sa ako ang uyab. Maong gibalik na kog install ang tender, tas siya ako ang unang nakachat. Tas kato nga time, kay kaadtoon kay kog camp sa Bros sa Digos. Tas may ana siya nga moadto daw mi kay naa siya'y car daw. Pero 30 na gud siya. Pero gwapo siya sa picture niya sa tender. Tas ana ko nga ayaw lang sa dito sa Digos oy kay layo. Tapos ana siya nga sige, sundoon na lang tika sa inyohang balay. Tas mag-istorya-istorya lang daw mi sa seawall. Tas mao na to, nakikita jud ko siya. Akong ipananghid kay librehon kog makdo sa kong barkada nga dugay na mi wala nakita. Maong gisugtan ko. Tas mga 5 PM ko niya gisundo. Pero ambot lang jud pud ha og iyahaba jud tong sakyanan kay nindot manggod. Pero abi na kog sa seawall may mga to. Tapos may ana siya nga sige lang. Ma-okay ra ka karon. Tas ana siya nga didto ra tagod sa walay tao. Tapos wala ko'y idea nga sa di ay may mga to. Tapos natingala ko kay nisulod na miss sa O. George nga inn. Tasana ko siya ha. Nga huy, nga anong diri man ta? Tasana siya, nga sige lang, kay nag-reserve na ko para sa tuwa. Dayon may anak ko, nga mubaba na lang ko be. Pero may anak siya nga kadali raman ta dito. Dili mantika unsaon. So moto nga wala jud ko ni baba siyang sakyanan. Tas siya nalay ga-open. Tas anak ko sa iya ha. Nga muli na lang ko be. Pwede magmakdo na landa. Pero may anak siya nga dili tika unsaon god. So moto nga dili na ko makagawas dito. Kay ang gate god padulong sa Roma, kay mo automatic siya glock manggod. Tas may ana siya nga kadali ralita dire. Dili mantika hilabtan. Pero ni sunod na lang jud ko sa yaha kaysa kung unahuna, basig sa photo ni siya ba. Tapos maparihagod anang sa investigador na patyon dayon. Ahaka lagi. Hangtod naa na mi sa room. Tas ang room kay nindot jud. Damihan na siya. Ngaon sa imong gustong kaunon. Kay siyara daw ang mabayad. Damihan ako nga sige lang. Busog pa ko. Then siya na lang ang ga-order. Ga-order siya pagkaon nga milk tea o fries. Tas iya ha kay burger o coke. Tas ana siya nganong dili man ka moduol sa kuha. Dili mantika unsaon. Pero may anak ko niya nga muuli na ta.
ug sa dihang gihag ko niya galit. Then anak ko nga, ay sabi, sa muka ni mo at ikon lagi kay ka, dili biya ni mao ato ang sabot. Mitubag siya, nga artihan ni mo muhag raman ko kay para ma-okay ka. Dayon miana pa gyud siya, gituyo na ko ni kay para dili ta magka-COVID. Og gipamalikasan nako siya. So ako siyang gingnan nga muuli na jud ko. Pero miana siya, nga ayaw sa mahal biyay bayad nako ani nga room. Dayon gi-off na niya kalit ang suga. Hana ko nga, uy, ganong gi-off ni mo? Dayon mitubag siya nga, para lami atong storya. Dayon wala mo ko gi-eskwela atong time. Ingon pa siya nga, siya daw magpa-eskwela nako, og amponon ko niya. Tasana ko, nga aha ka, makagasto akong mama og pa-eskwela sa kuha. Ako ray dili gusto miskwela ron. Mitubag siya nga, dili yun ka musugot. Kiss na lang ko be, guwapa kay ka manggod. Tasana ko nga, ahaka ni mo lamian ni mo sagpaon muli na ko bahala ka dira. Then miingon siya, nga artiha aning bayhana Tapos naabot na tong pagkaon. Og siya radyo'y gakaon-kaon. Dayon naabdan jud tog mga 5 minutes nga wala may tingugay. Tas nikalit lang siya ingon nga, muuli na ta. Dayon ang pagkaon kay ipadala unta niya sa kuha. Pero naay nakabuta nga o George. Unya dalon nako sa balay. Hindi matingala yun sila. So mo to nga nisakan ako sa sakyanan gibundak nako ang portahan. Ug mingon siya, nga huy, akong sakyanan hinaya ra nag-close. Sukuha ba nimo? Pero wala ra nako siya gitingugan. Dahil nikalit na siya gunit sa akong kamot ug ingon siya nga sorry. Abi manggod na akong pariha ka sa ubang babae nga akong na-meet up nga gusto. Then misumpay siya nga lahi manday ka. Mong sorry kayo. Then gitubag na ko siya nga hawaan ang kamot ni mo ngilngig kay ka. Pag-drive na lang dira kay gusto pa ko muli nga buhi. May gani na lang jud kay gihatod ko niya sa balay. Nya pag-abot na ako sa moa, maodyoy pagpangaon nila. Tas ako, gigutom pa jud kaayo kay 7 PM na to kapit. Dayon mo to, nga gi-unmatch na nako siya. Gi-chat ko niya nga nangayo siya sorry, pero gi-block na sad nako. Dayon wala na nako siya. Gi-unblock. Ladies and boys, dungan tag-ingon og tagam. Moli na no, dili palabi or dili magpataka anang dating app no. Kay lahi joy gusto ana. Og karon ladies and boys, ato nang basahon ang inyong mga shoutouts, comments og inyong mga reaction gikan sa confession nga ninja moves ha. Ang link ana nga confession pinaar sa may description box below. Saying hi kang Megs Jimich. Ingon siya nga bay gamay pa shoutout ko sa kong nanay nga si Lilang og tatay Jose plus akong manghod nga kiligon yun kayo. Bisag nami gibuhat minaw yun minimo dili isad ko mo skip ugas. Akong name di ay kay si Jamich. Salamat kayo Jamich og sa pagpaminaw og sa pagdili pag-skip ugas. Sana all. Also saying hi bye gamay, always di ko maminaw sa confession nimo. Tanan nga confession nimo na paminaw na nako tanan. Mag-atang jud ko bag-o nga upload nimo nga confession while nag-plans ako. Pa-shoutout di ay na ako sa Saudi karon nagtrabaho but taga Cebu jud ko.
Hay kang Gina Kugay. Salamat kayo. Amping kadira sa may Saudi ha. O sa tanang ladies and boys nato nga nasa lang nasod nga nanarbaho karon. Amping mong tanan. Rosalie Muring. Hi, by gamay, always listening here in Saudi. Amping bay. Hi. Joy ha Kabulaw. Wala lagi ko nimo gi-inform nga naa ni ba. Shout out ko sa Kabulaw family from Magallanes by gamay. Salamat kayo. Kang Joy ha Kabulaw. Ninja moves kaayo. Hi kang Devi Sukpapo. Also saying shout out hi kang Joe Thesas Saruna. Hi by gamay, always listening here in Singapore. Maka heart kayo imong voice by. God bless you always by. God bless with nimo. I feel you sender about sa uyab nga manloloko. Daisy Jane ang buhi. Daghan jud makaingon nga I feel you anang mga uyab nga manloloko. Ana man jud na sila. Ay kang Victoria Aga Faith Sumambod ingon siya nga. Yes, pareha sa sender, agree ko sa idea nga mas maayo nga ang babae ang mobulag kaysa lalaki. Lalaki kay nanguyab, dayon lalaki pud mobulag. Lain sa paminawon. Haha. Magkinaon sa di jud ko mosugot nga ako'y bulagan kay guwapa ko. Charot. Di ba? Inoon, di ba? Lalaki, anak man dyan dapat dyan, di ba? Ang babae dyan mo bulag. Pero ang mga babae kasagara karon is di man mo bulag eh. Magukod pa gani, magpakaloy pa gani. Di ba? Lalaki, ganahan. Yes. Tinughong man di ay. Ingon si Charlie na Bibat. Kulbaan ako pag mo change nagtugtog. Hi kan Charlie, noon sa tugtog ha? Kung mo change di ay ang sound or music ang tugtog mo unsa di ay may tapo. Hi kan Teacher Rose, salamat bay gamay sa bagong story part 3 bay gamay kay bitin kaayo makawala og stress and anxiety ang imong boses bay gamay. Daghang salamat. Sana all di ba? Sa mga di ba makatabang gamay ito ang mga audio stories if di mo katulog, insomnia, di ba? Makuan gamay inyo ang mga stress, anxiety, ug uban pa ninyong mga gipanghambin nga feelings karon, di ba? At least kung makuan gamay, ma-okay gamay. Di salamat kayo. Di ba nakatabang ta gamay? Oy bitin na pod. Hey, always waiting by gamay. Rogeline Tapaw. Hi. Ang next boss by gamay i-post na. Nalingaw na kayo kog paminaw. Unya naa pa day sumbay. Hi kang Ash. Dili pa magud kaya sa tuang phone karon nga i-upload or i-save ang whole na confession. Mao nang ginabay part na to. Kay kasagara sa akong basahon na stories yun diri sa tong YouTube is naka full story na siya. Pwede siya nga i-post or i-upload na ako as one video. Pero for now, dili pa kaya. Kaya nga to ang phone na dili pa kaya. Ngita pa tag sponsors. Kasi naa. Diba? Ka-speed ba oy? Ninja moves lagi. Hi kang Zenny Kabay. Hi. Hi bay gamay. Ganda ng bosses mo. Watching and listening here in Oman. Pa-shoutout po. Hi kang Arlene Libre. Og sa tong ladies and boys. Dira sa may Oman, Dapita. Very updated sa bawat uploads. Ingon si Josephina Canilio. Hi. First shoutout po Tala Vlogs. Sana all first. Berolin Boyo, kanay si mong love story ma. Bitaw no makasana all na lang jud ta. Then kana bitaw makaingon ta nga kanusa ka ko ang sana all nga love story. Pwedeng karon, pwedeng ugma na dayon. Ay kabala ka maabot ra nato na tanan na makaingon tag sana all. Kana bitaw makaingon ta nga deserve ba na ako ni iyahang gibuhat sa ako ang grabe man kayo ang gibuhat na maka-heart kayo, makasana all kayo. Deserve ni mo na siya. No. Hi kang kuan, may honey Tina. Kaya ni mo ba mag-LDR? Kaya. Basta ikaw.
Di ba? Basta ikaw, kayahon. Kaya, Jud. Kung ikaw. Ikaw may honey tina. Amping ka dala. Hello bay gamay kaninot sa story oy ni Anais payod kay kagtingog bay gamay. Mary Jane Antopina. Ganahan po tumubasaan ang inong tagnais og tingog. Tumutay gwapo ka. Nana po doy sana all best wishes ninyo. Shovi Gumiala. Hi. Jazza Marie Gonzaga. OMG. Hi. Salamat Jazza. Wow ka na sa story oy. Nakaplagan na dyan ni mo sender ang imuhang The One. God is good. Thelma Narisma Kaintoy. Hi. Hi kang Anabir. Sana all happy ending. Di gid ay basihan ang kadugay sa relasyon kung Di gid ay basihan ang kadugay sa relasyon kung kinsa imong mahimong partners in life. Tama jud an abir, di ba? Wata ka balo 1 month, 2 months, 3 months, no? Pwedeng magpakasal mo dayon ang uban kay 3 years na, 10 years na pero magbulag ha. Why forever. Unta tanan oy, tabang mga langit. Hi kang Judith Acroz. Hi. Wow, unexpected love. Hi kang Leia Doidora. Hi. Makasana all na lang jud ani. Bustamante Emily. Hi. Hi bye. Chada jud kayo ang story. Ang gabasa pod siya da pod tingog. Thanks bye. Crishela Kalum. Hi. Ay, destiny talaga. Sana all na lang jud mi ani. God bless ma'am. Hi. Aida. Sa to, Aida Lapura Mayol. Hi. Rosemary Rosema. Konnichiwa, Kuya Bay. Ginki Disuka. Thank you, Kuya Bay. Amping rajud sigira permi na mo madunggan imuhang cold voice. Hi. Salamat, Rosemary. Arigato. Wow na wow, Jod, ang story ninyo, Ma'am Isa. Thanks, bye. Michelle Dumaog. Hi, salamat. Hi, bye, gamay mo. Diyan akong kalingawan ba? Basta maghikay ko dari sa balay. Mahuman, Jod, akong trabahoon. Basta maminaw lang ko nimo. Karon na adlaw, Jod ko, nagsugod paminaw ng ninja moves. Swerte kay tuloy-tuloy ra akong paminaw. Salamat, bye, gamay, unta. Mapansin mo akong comments. God bless. Hi kang Logeline Lumanta. Salamat kayo. Kalbitong. Appeal na ta sa inyong mga options, choices, di ba? Na kung namoy buhaton, kung gusto mo maminaw o bisan unsa, makaunahuna na mo gamay nga maminaw sa tong mga audio stories, di ba? O sa high music, di ba? O sa high audio stories ni Bay Gamay. Sana all. Salamat kayo. Giatangan jud niya ako ni Bay ba? Rialo Dumalian, hi. Dumlayan, hi. 0 views. 20 seconds. Hi, bye gamay pa shoutout. Unta mapansin nimo. Ug unta mapansin ako, mapansin akong crush para na ako'y ipadala nga story nimo. Amping kanunay, God bless. Ay kang Shaira Claire kahayata. Murag dugay pa jud ka maka-share sa mong story. Murag way plano nga pansinon ka sa mong crush. Thank you sa update by Kia Oy Bobolante. Hi, salamat kayo. Ladies and boys, din ako mabasa tanan yung mga comments o inyong mga shoutouts. Pero daghang salamat jud kayo sa mga nag-comments, sa mga naminaw, sa mga di mag-skip og ads, sa mga mag-share silang blessings through GCash. Daghang salamat jud kayo. Di ba? Tungod din yung mapadayon na ato ang mga audio stories diri. Salamat jud kayo ninyong tanan. Og amping kanunay ha, hantod sa sunod na lang audio story. Ako si Bay Gamay moingon og amping kanunay og amping jud kanunay. Especially ikaw. Lagi. Mga salamat kayo.